Kipuro ulima. Namiya kadakadakan sumyawarad. Ama hadith. Minisampay sa mutawatir. Ayaman na niya na mabira hadith. Adid na sang kanon. Aso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasi ko mga dua aming nga papanto. Lagi do ka pa mga nisauran ay puro yung naliman yan. Nagusto mga padamya mga niron. Anak po ko na buta. Apo mga nisapatot. Ipo mga niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay puro yung naliman yan. Ayaman na namiya panto. Aso Nabi. Na ini puro inaliman yan si ko mga panto amasa. Lagi do ka pa mga nisauran. O gate na dumawaran, o basi ko orian o paralo, na mindua so nabi na ipupuro yan na liman yan. Na tiga tunay karatayan, ay puro akan na liman. Baluin na kan ito adat, baluin na kan na ito, na ad na balas yan. Nasangot to, kaya bali ako nagipuro na nakailangan sa dalil. Anto ni dalil ka sa kinipuro na liman. Tiga so nabi na ipuro yan liman yan, si kong mga dua. Nagito na panturo ito, nasangay kaya pantuangon mo musik orian o paralo. Abiloy ka apaparang yan. Baad na dalil yan. Nauda na mas mapiyaso sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisu sunnat ka. Na orian yan mga uri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Nataks nakad na lang sa iku mga pagkaulawla. O di na dingga-dinggil bag na mga simba. Wad na titungkil kaw. Sabab, sa giyang kaya kang babago sa iku agama. Na tantod niya ko piya kailutan o mga ulama. Sa yaman na niyan na pamagita. O di na kinisapar niran mo. Tikman niyo mga mampuni sa ilmo. Lagi dia kini Umar bin Abdul Aziz. At tigin manay. Usika bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ipagusya taraso ka sa ikwallah. Wal iqtisada fi amri. Nagusto ka panaguntaman ka kung kang gilabag ako mga sugun wallah. Wa ittiba'i sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagusto ka pangunutan ka. Kung sunnaw nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tarki ma uhdital o ma ahdatal muhaddithun. Nagu kibaga ka naka, o di na muhdithun. Kibaga ka naka, siya ko bim babagu, udim babagu siya ko agama.